Dili na yung hindi timpang bili. Ang bagay ba na? Bana na lang. Adi dahablis, may bago naman liwat. Ang istorya ako may lisil. Pinagulutong siya, balik ha. Kuan dito ha. Kaniha. Pero ito bilima. Diri man lagyan imo ko andi na may palad bil. Kurumo man lagi. Yan ko nito ko ano, puno. Ako hiwa-hiwa. Pagkita ni mo ano, bago masayod nila. Pero ni mo paladlat amon kuan. Puno na. Ito mushroom. Wala man lain naglaba. Nabaro gihapon ni Jewel paghimo. Ani hatun pero nagtisan ang ritaso la. Utap damo an kuanhan utap. Di ba wala to ka kilo an utap kuan kaputos. 28 tapos uray labot ito na akong ginaon. Nagkuha mo lata kuan usa ka putos. Usalat ka putos na mo yung ginaon ng utap kay sausaw na mo ng kape. Ayan. Papaya ito, Bill. Ano napalit niya? Ang pulpurico, margarine. Puriko. Oh, pwede na. Pero barato nila purico.
Oh, ito star bread. Star monay. Ay, oops. Ito. Finish. Samad-samad na. Relax na.